come, God Jesus, hallelujah, naising. Here we come, salamat Lord, og salamat mga anak, biliuma, salamat usab ninintanan. Inyong gayod sa kanunay gayod, mga dugang ko sa mga pahinumdum diya kaninyo. Inyo kayo magpalandungan o iyo sa kinidumduman kayo. Mitras tining pakamo ingon gayod nga mosulod sa balay lampuanan. Ingon gayod nga mga pamalandong gayod ang mata ko sa aron diya usab sa inyong pagsulod sa balay lampuanan. Hingpit na gid kamo nga walay kulot ug bulig, di ba? Kay inuman, kay mao man usab kana nakatag-ubabag usab diya sa inyong mga pagsimba. Ang inyong kasing-kasing adang na po yung mga karapasan ba nga ingon ba nga wala pa natugyan gid ang tanan. Busa bitaw nga ingon pa sa kasulatan nga kinahanglan niya sa mga pagsimba, kinahanglan gyud nga walay kulot ug bulig, di ba? Ug man sa diya sa kasing-kasing para hingpit usab nga kabuusab pa pala ang pinagi sa espiritu, di ba? Kaya dili man mabalaan ang usa ka tawo kung na ay babag usab sa kasing-kasing, di ba? Inyo man usab kini mabasa, di ba? Sa Isaiah, di ba? Nga sa 52, di ba nga kalapasan, mao man usab kini naghatag babag sa inulungog ngadto si Mama.